Maria o Jose. Atong malungog sa mga pagbasa karon ang giya sa pagtukod o maayong panimalay o pamilya. Ihalad nato sa Ginoo ang atong tagsa-tagsa ka mga pamilya ug manghinaot nga unta iya kining libunon ug ilayo sa tanang problema, kasakit o kadautan. Uban sa atong presider, Father Fredmore Villena, manindog ang tanan ug atong awiton ang pasiunang awit. Sa ngalan sa Amang sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nag-uumpisa Salamat sa Diyos na makadagaw sa tanan. O kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako ng gagawiyamot sa hunahuna sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat sa aming buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na amuyo ako ang Santa Maria Kanunay Birhen, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyong mga igsoon, aron inyo ako iampo sa Ginoo nga atong Diyos. kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
Magampo kita. O Diyos, ihatagan mo kami sa talagsaong panigingnan sa santos nga banay. Itugot nga sa among pagsunod sa ilang pagsinaptanay ug paghigugmaanay, makapahimulos kami sa mga ganti nga walay katapusan diha sa kalipay sa langit. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog sa paglingkod. Kinutlo gikan sa basahon ni Sira. Kay ang Ginoo naghatag sa mga amahan sa gahom ibabaw sa ilang mga anak, o gihatagan ang mga anak sa katungdanan sa pagtahod sa ilang mga inahan. Kung tahuron ninyo ang inyong amahan, makabayad kamo sa inyong mga sala. O kung inyong pasidunggan ang inyong inahan, nagtigom kamo og dakong bahandi. Kung tahuron ninyo ang inyong amahan, usa ka adlaw ni ana, ang inyong kaugalingong mga anak maglipay kaninyo. Ang Ginoo magpatalingog sa inyong mga pag-ampo. Kung tahuron ninyo ang Ginoo, pinaagi sa pagpasidungog sa inyong amahan o sa paglipay sa inyong inahan, magpuyo kamo og taas nga kinabuhi. Anak, atimana ang imong amahan, inig katigulang na niya. Ayaw siya hatagig kaguol, samtang buhi pa siya. Kaluy siya, bisan kun ango-angohon na siya. Ayaw siya tamaya, tungod lang kay ikaw malig-on ug maayo paglawas. Ang Ginoo dili malimot sa mga kaayo nga imong gipakita ngadto sa imong amahan. Magtabang kini kanimo aron hibayran ang imong mga kasalanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo o nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulaan sila nga naglukon sa Ginoo o nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo nga nagalakaw sa iyang kadalanan. Kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan, mabulahan gayud ikaw og mapanalanginan. Bulaan sila nga mahadlokon sa Ginoo o nagalakaw sa iyang kadalanan. Ang imong asawa may sama sa usa ka mabungahon nga baboy nga anaa sa tugaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga olibo libot sa imong tali. Bulaan sila nga mahadlokon sa Ginoo o nagalakaw sa iyang kadalanan. Ania, ingon niini pagpanalangin ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bulaan sila nga mahadlokon sa Ginoo o nagalakaw sa iyang kadalanan. Kinudlugikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Kamo ang katawhan sa Dios, o gihigugma kamo niya o gipili aron maiya. Busa kinahanglan nga magmaluluyon kamo, magmahigugmaon, magmapaubsanon, magmaaghop ug magpailubon. Pag tinabangay o pag pinasayloay kamo, kung duna kamoy mulo, batong kang bisan kinsa kaninyo. Pag pinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Ginoo. O idugang ni ining tanan ang paghigugma nga maoy magbukos sa tanan,
ngadto sa hingpit nga panag-hiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo. Kay alang niini kalinawa, gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas. Ug pasalamaton kamo. Papuy-a sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Kristo. Uban sa tanang kabahandian niini. Pag tinudluay kamo ug pagpahimangnuay kamo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamo mga salmo ug balaang mga alawiton. Awitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa bisag unsa inyong buhaton o isulti, himuang ngalan sa Ginoong Hesus. Uban sa pagpasalamat sa Dios nga Amahan, pinaagi kaniya. Mga asawa, sunda o tahura ang inyong bana, kay mao kini ang angay ninyong buhaton, ingon nga mga Kristohanon. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ug ayaw sila daog-daoga. Mga anak, pag masinugtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan, kay mao kanay makapahimuot sa Dios. Mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak, kay tingali unyag mawad-an sila kadasi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog pagtindugan ang sa pagdaig sa Ebanghelyo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa balaang ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himalaon ikaw, O Ginoo. Sa diha nga nanlakaw na ang mga dumuduong, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose, pinaagig damgo ug miingon. Bangon, dad-a ang bata ug ang iyang inahan ug pangagyo kamo ngadto sa Ehipto ug pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo kay ang bata pangitaon si Herodes aron patyon. Busa mibangon si Jose ug gidala niya ang bata ug ang inahan ug niadtong gabi-una mikagyo sila sa Ehipto ug nagpabilin sila didto hangtod nga namatay si Herodes. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. Sa patay na si Herodes, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose didto sa Ehipto, pinaagig damgo ug miingon. Bangon, dad-a ang bata ug ang iyang inahan ug balik ngadto sa yuta sa Israel, kay patay na ang nagtinguha pagpatay sa bata. Busa mibangon si Jose ug gidala niya ang bata ug ang inahan ug namauli sila sa yuta sa Israel. Apan sa pagkadungog niya na si Arkilaw, mao na naghari sa Judea, puli kang Herodes nga iyang amahan, nahadlok si Jose sa pagpuyo didto. Unya, ipahimangnuan na usab siya pinaagig damgo. Ug busa miadto siya sa lalawigan sa Galilea, ug mipuyo sa usa ka lungsod nga ginganlag Nazareth. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa mga propeta.
siya pagkatawgong Nazaretnon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo, malihok sa paglingkod. O yung buntag ka ninyong tanan. Ayaw ka na usang Father. Happy Fiesta. Pakigreet ang inyong mga katapad. Happy Fiesta. Happy Fiesta. So, karon, Happy Sunday po, no? So, karon na anak, napakita sa sa Oktaba sa atong pagselebrar sa Christmas, no? Oktaba meaning 8, no? 8 days of preparation sa atong pagsaulok, sa atong pagselebrar sa Christmas, no? Mahuman siya sa Motherhood of Mary karong January 1, no? So Oktaba napakita sa period of celebrating Christmas, no? O karon atong gina-celebrar ang kapistahan, the Feast of the Holy Family. So karon mga igsuon, let me begin with a simple question. Unsa man ang isa sa mga pinakadako or importante nga regalo nga inyong nadawat sa atong Ginoong Hesukristo? Unsa man? Buhi? Ngayong lawas. Ngayong lawas. Okay, so tama na, no? Pero ang sabat, simple lang o lawong, no? Meaningful. Ang pinakadako nga regalo nga inyong nadawat sa atong Ginoo mao ang pamilya, no? Family, no? So mao nato gina-celebrate ang Holy Family o kana isa ka gasa nga pinaka-importante o pinakadako nga atong nadawat sa atong Ginoong Hesukristo. So mao na nga karon nga adlaw sa atong pagselebrar sa kapistahan sa Holy Family, atong pasalamatan ang atong Ginoo sa gasa sa pamilya nga iyang gihatag kanatong tanan. So today's feast is called by the church as the Feast of the Holy Family, not the Feast of the Perfect Family, no? Kay wala may perpekto nga pamilya. Kinsa may pamilya diri ang perpekto? No, wala, di ba? So walay family, this is not a feast of the perfect family, but the feast of the Holy Family. So unsay mga punto nga pwede natong matun-an karon? Una, the family is God's plan. Plano kini sa atong Ginoong Hesukristo. Kung atong tanawon ang kinabuhi ni Jesus, ang kaluwasan miagi jud sa pamilya, no? Si Jesus, no, tikanto sa ni guban kanato, ni sulod kanato, pinaagi sa pamilya, no? Ang kaluwasan niagi sa pamilya. Kaya ang kaluwasan mao man si Jesus, no? So wala siya ni sulod sa kalibutan, pinaagi lang sa bisag asa lang, no? Kundi niagi jud siya og pamilya. Kinsa man ni ginatawag nato nga Holy Family? Si Jose, Maria o si Jesus, no? So usa ka buhi sila, usa ka buhi nga timaan sa paghigugma, no? Sa pakigsaad sa atong amahan, atong Ginoo, no? Sa pamilya atong mabatyagan ang gugma, ang pagdawat o paglaom. Mao na nga ang atong pamilya dili lang kini aksidente kundi plano kini sa atong Ginoong Hesukristo. So unsa may atong buhaton karon, no? So palanggaw ninyo ang inyong pamilya, higugmaon ninyo ang inyong pamilya kay sa pamilya, no? Naadyoy mga dili perpekto ang pamilya ug naay mga problema, no? Part na siya sa pamilya. Ang problema kabahin gyud sa kinabuhi sa pamilya. Kay ang family walay perpekto. The family is imperfect. The family is imperfect but full of grace. Puno sa grasya. Kung susihon nato ang pamilya ni Jesus, no, ang ihang kaliwatan, ang ihang genealogy, no, katong dunggan ninyo sa isa sa mga balasahon katong simbang gabi or bisa di galyo ba, no? So sa ihang pamilya atong nadunggan dito nga naay mga santusunon ug naapoy mga makasasala, di ba? Si Jesus bisag siya na ang hari, siya na ang balaan, pinakabalaan, pero ang iyang mga pamilya, ang miyembro sa iyang pamilya sa kaliwatan, dili tanan buutan, kundi
mga makasasala po. Example, si Rahab. No? Apil man na siya sa kaliwatan ni Jesus, pero si Rahab, isa ka prostitute, di ba? Si David, no? Isa ka hari nga nakasala sa pakihilawas o nagpatay kay Uriah. No? O daghan pa, no? So, kaya sila, mga miyembro na sila sa pamilya ni Jesus, pero mga makasasala gihapon, dili perpekto. So, unsa may pasabot kini kanato? This tells us something very important, that no family is perfect. No? Si Jesus disulod sa pamilya nga dili perpekto para iyang ayuhon. No? But grace transforms brokenness into blessing. Ang Ginoo wala lang nagpili, ang grasya sa Ginoo dili lang para sa mga buutan, kundi para sa tanan, no? Mga buutan man or mga makasasala. Sa atong mga pamilya na ay mga problema, na ay mga away, na ay mga misunderstanding, no? Pero dili diha ang katapusan sa relasyon. Kaya ang grasya sa Dios nagahatag kanato o kahigayunan para sa pag-ayo, pagpasaylo o paghiliusa. No? So sa pamilya, no, na-joy mga miyembro sa atong pamilya nga ginatawag nga black sheep, di ba? Na-joy mga black sheep nga sa inyong mga anak, no, mga kanang mga bugoy kaayo, no? Sa inyong pamilya na-joy mga kanang palahubog, no? Na ay ano jud sa mga kanang marites, no? So kinsa man ang black sheep sa inyong pamilya, no? Not literally nga katong itumon, no? Kundi katong ugali niya, no? Nga murag bugoy, no? So kana ang black sheep. Kung naay black sheep, naman po'y white sheep, di ba? Kanang buutan, no? So naadyo na sa pamilya. O usahay dili magsinabtanay, no? Pero sa atong pamilya sa no, naay mga events nga pwede mamahimong venue para kita ang pamilya mag-ayuhay or magibalik, no, sa usag-usa. For example, family reunion, di ba? Kung sa man ang purpose sa family reunion, no? Isa ka na sa pagsaulo, isang gugma o paghiusa. So ginapahinumdum kita sini sa aton roots, no, sa atong gihalinan o ginapalikon ang aton panag-upod, no. So gihatagan kita sang tsansa nga magpasalamat, mag-uli o mag-ayo sa mga pilas sang nangligan, no. Kung maghiusa ang pamilya, mas dali nato makita nga ang gugma mas dako kaysa sa kasakit. And then ang simbahan nagtudlo nga ang pamilya mao ang tahanan nga simbahan, domestic church, no? So diri una makatuon ang o makasinati ang mga bata sa pagtuo, no? Tanawa si Maria o si Jose, ilahang gidala si Jesus dito sa templo, no? Ipadako nila siya sa usa ka relihiyosong panimalay. Usa ang una jud nga magtudlo, ang una nga teacher sa atong pagtuo nga the first teachers of faith, dili ang mga pari, dili ang mga madre, dili ang mga katikista, kundi ang mga ginikanan. So nga jud magsugod ang una sa mga ginikanan. So unsahon man nato na pagkinabuhi, no? Niining panahon na paano nato matudluan ang atong mga pamilya, ang inyong mga anak, no? Simple lang, no, sa inyong balay pwede mo naaman mo yung mga altar, di ba? So diha makita ang inyong pagtuo, no, sa mga imahe nga inyong gibutang sa inyong balay, labi na ang altar, mga religious images, no, o magampo mo nga kuyog sa inyong mga pamilya, di ba? Magsimba mo nga kauban ang inyong pamilya, na saying the family that prays together will stay forever, no? So kana pwede ninyo na siya buhaton, no, para mamahimong buhi, no, ang inyong pagtuo o mamahimong nga kamo mismo ang una jud nga nagtudlo sa inyong mga anak. Kung buhaton nato kini, kung buhaton ninyo kini, dili lang ta nagatukod og lig-on nga pamilya, kundi usa kabalaan nga pamilya, holy family, no? So paano kamo
paano ka mo mahimong holy family, no? Mauto siya ang inyong buhaton. So mga igsoon, dumduman ninyo, bisan pa man may kakulangan ang inyong pamilya, kabahin gihapon kamo sa dakong plano sa atong Ginoong Jesus. So let this feast of the Holy Family be a reminder of our mission as families. Mao ang maghigugmaanay to love, to forgive, to grow in faith together as one family. May our families reflect the love of the Holy Family. May our homes be a true domestic churches where Christ lives and love reigns forever. Amen. Atong ipahayag ang atong Palihog manindog tanan. nagatuo kami Sa usa ka Diyos, ang amahan ng pagkaw sa tanan, mabubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang mga makita o hindi makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Diyos. Yanak samahan sa wala pa'y katuigan. Diyos gikan sa Diyos, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Diyos gikan sa Diyos nga matuod. Gianak dili binuhat. Usa ka kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Gikanaot siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato, gilasang siya sa krus, sa sugol ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuos samahan. Mubalik siya nga mahinayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang tingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang hatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak. Gisimba siya ug gihimaya, ug bisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkapanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. sa atong pagsaulo karon sa pangilin sa Sagrada Pamilya, mga muyo kita ngadto sa langitong Amahan, alang sa panginahanglan sa tanang Kristohanong pamilya sa tibuok kalibutan. Sa matag pangamuyo ang atong itubag, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang Kristohanong pamilya sa simbahan, ilabi na ang mga pangulo niini, ang Santo Papa, Leo, mga obispo o kaparian. Magpabilin untang mahiusa sa pagtuo, diha sa makalunayong pagsimba sa Dios, uban ang pagtahod o paghigugma sa matag usa. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga lideres sa akong panggamhanan, ilabi na gayud kadtong gitahasan sa pagpatunhay sa kalambuan, mulantaw sa kaayuhan sa tanan, diha sa pagtuman o pagpatunhay sa balaod, uban sa kangayan, pinasubay sa diwa nga Kristohanon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang pamilya nga wala magkahiusa, magiyahan unta sila sa lamdag sa Espiritu Santo aron pagsubay sila sa dalan sa kamatuuran, katarong, pagsinabtanay ug paghigugma sa usag-usa.
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga gidikanan maoy mugiya sa ilang mga anak ngadto sa kaayo ug katarong pinaagi sa paghatag kanila ug maayong panig-ingnan diha sa Kristohanong pagpuyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga anak sa kanunay makaamgo nga ang ilang mga ginikanan mao gitugyan sa Dios sa pag-iya kanila ngadto sa pagsubay sa Kristohanong dalan aron nga mahimo silang mga maayong piniyalan sa Dios ug madamlag. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang Kristohanong pamilya nga nagatigom karon dinhi mulambo isip nagahiusang pamilya diha sa panig-ingnan sa hiyas sa Sagrada Pamilya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga pag-ampo, intensyon ug ang pagpasalamat nato nga dunggon ug hatagan sa katumanan niini kun kini nahiuyon sa kabubuton sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga nangamatay ilabi na ang mga kalag sa atong kapamilya nga unta makatagamtam sa wali katapusang kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among Ug pagampo. diha sa hilong magampo kita alang sa atong mga personal nga mga katuyoan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog sa paglingkod ug atong andamon ang atong mga halal. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo, at inamping loob. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Di na makaya niyang maipagkaloob ang maaaring hiyas, tigit kong nilugod ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lang ang Ama, wala nang iba pa aking hinihiling. Di ko akalain na ako ay bibigyan pansin. Ang taong tulad ko, di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Di na makaya nang maipagkaloob ang maaaring hiyas, tigit kong nilugod ang tanging dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Sa pagtindog,
Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug panghimaya sa iyang ngalan, ug alang sa atong kapusanan ug sa libuok niyang santos nga simbahan. Nagahalad kami kanimo Ginoo niining halad sa pakigdait tungod sa panabang sa Birhen nga Inahan sa Dios ug sa pangaliya ni San Jose, liguna sa kanunay ang among mga banay diha sa grasya ug kadait. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tawo tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdayeg, duyog usab kami sa tanang mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdayeg sa ilang pag-ingon. Palihog sa pagluhod. Santos gayon ikaw, o Ginoo, ang tukuran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Magmipasalamat kanimo, mipakita, mipikas ug bihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug Panginoong kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan,
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo, himuha nga kami nga mga lawak sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose Colin among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, manaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog sa pagtindog. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong magitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala kung dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw mabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mana ako sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay o kalawat kanimo, apan ipamulong lamang na maayo ako. Palihog sa paglingkod. Buhat ang maayo, nato sa mga katawan. Kung kini ang sugo sa atong kasulatan, pinagitan nato. Magampo kita. Maluluyon nga Amahan, giligon mo kami sa mga sakramento nga langito. Himuang nga nagsunod kami kanunay sa mga panigingnan sa santos nga banay, human sa mga pagsulay ni ining kinabuhia, makahimo unta kami sa pag-uban kanila hangtod sa kahangturan. Amen. Mga siyop sa paglingkod, mga pahibalo, magpasalamat. Okay, may buta na itong tanan. Tuwang pasalamatan ang Ginoo because without Him, we are nothing. So, taga na to o kusog kayo nga palakpak ng ato ang Diyos. Kung ingon man ang ato ang presider karon si Father Fred Moore Bilina nga mapasalamat ko usab kita nga
opisina o pari nga maka-preside sa atuang celebration usab sa Holy Family, Sagrada Familia. Taga na to kusog kayong palakpak kay paginahan sa atuang duwa. Taga diri na gyud mi ato ang lektor o labaw sa tanan ang ato ang kaabag nga wala pa ay tulog or nakatulog gamay pero still iking sa ngani nga mga activity. So palakpakan nato sila. Naman ang naghatag yun og lively sa ato ang ginoo activity ang atong choir nga gipanguluhan sa ato ang district second leader choir, Mr. Rolando upon maginis na Mr. and Mrs. Rolando Daplinan sa iyang kauban ang Nito Talpino nagdala og kanang livelihood sa mga miyembro sa officers sa GKK Kasila, mga bisita karon nga nakaron nakiampit usab sa Santos nga misa. Daghang kay salamat sa pag-attend o unsa kay ato ang kanang nagpabilin diha sa ato ang una-una karon katong giingon ni Father sa iyang homily, no? Na-relate na ko pag-ingon niya nga oktaba ug sa academic pod octagon po na siya sa kanang sa mathematics. So ika 8 days Father, no? So naano na ko. Then ang pinaka-importante itong ingon niya, we are celebrating Holy Family, not perfect family. Kaya gikanta sa makasasala ito itong ingon ni Father. But ang challenge is how to maintain the connection sa ato ang langit ng amahan. Paano nato i-ano ato ang pamilya, ang ato ang kaugalingon ngadto sa iya ano. So mo na ang pinakaano karon in celebrating the Holy Family, Sagrada Familia. So sa mga naghatag po og mga in-kinds, financial, daghang kayong salamat. Nagatuo ko nga kining mga ipanghalad na to karon malipay po ang hatagan po dito sa ato ang parokya, labi na gyud sa mga seminarista. So dako kayong pasalamat as chairman nining GKK nga walay hunong nga suporta sa matag activity nga ginahimo nato since unang simbang gabi hantod karon napatay New Year's Eve. So hopefully nga padayon ta nga makigano sa ato ang mga activity karon, dili lang para sa ato ang kagalingon, dili para sa ato ang espirituhanon, not the family kanang material but the spiritual aspect of our life. So unya naami gi-prepare ako nang gi-inform si Father nga ato ang extension karon diha sa gawas, ato ang publishingan niya. Then sunod na lang siguro ang namay gi-prepare diha nga ribbon. So ipakat na po nato kay Father ang ribbon. Mauna lang na siyang cutting of the ribbon, but unya natay proper nga program. Before sa program is naay fellowship lunch. So unya after ani muli lang siguro sa tanong kay dili bagay sa ato ang outfit ang unya nga mga follower games kay basig magsige ka na anak ta kay siksik na kayo niya dili magana-anak na kay magtuan. So mag-change ta o outfit unya para sa ato ang follower games kay i-deliver na ang isa ka ban para sa door prizes, kadang mga giveaways. O salamat dihay sa 46 ka mga miyembro nga nihatag gyud og dako ka suporta para unya ato ang fellowship nga Lance then parlor games. Unta dili man nato kauban si Father kay nalagi siya giapas pud nga ano dito celebration po presided by our
bishop. So, pasalamat na ako kay Father nga ikaw yun ang ipadala sa opisina diri para maka-ano sa amuang blessings po sa extension diyan sa gawas. Kadalang siguro salamat og may good taga sa tanan. Palihog manindog ang tanan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausa kalimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang misa, lakaw kamo sa kalinaw aron paghigugma ug pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito, iyong inato. Ang dati kong buhay, puno ng kusa. Dahil sa'yo, Diyos, di ko maihayag taos puso Extension.